Good morning, Davao. Good morning, Mindanao. Welcome sa programang Good Morning Davao, segment sa Pinoy Rob News Channel. Atong bisita karon or atong guest karong buntaga, dugay na ko nakig-schedule niya unya tungod sa ka-hectic sa iyang mga schedules. At least napauura gid ako siya na dugay, no. Atong i-welcome ang akong young guest, son, si Elijah Hill Sibayan Katso. Alright, good morning. Yes, thank you. Okay, guys, kini nga segment karong mabaga sa pinasahi ni siya. Tungod kay, syempre, first time, mag-interview ko, sarili na akong, ano, no, circle sa akong family, and kibalo man tanga, sa wala pa makibalo, sa among family, halos tanani, na-involve gini sa social media ng mga activities, no? Sa Picas kwarto karon, dunay nagkuan, dunay nag sa tawag ani. Sound design. Oh, nag sound design. Yan apoy isa pud nga vlogger pud pero brag na out na pagka vlogger. Anyway, nata karon pud taga para mailhan nato. Kinsa si Elijah? As a person, kinsa siya as a student? Kinsa siya as a employee, and kinsa siya as a musician. Daghana, no? Anyway, isa-isaw na ito, ni. So, ubanimin ninyo sulod sa 30 minutes na makaila-ila na ito siya. Siyempre, unahon na ito ang pagpangutano sa iyo, ha? Siyempre, profile muna. Pilan edad ni mo ron, EJ? I'm turning 21 next month, so I'm currently 20 years old. Legit na guys, ha, legit. 20 years old na siya, mag-21 na siya next month. Next month pa. Anyway, magsugod ta sa ano? Magsugod ta sa asa nag elementary, asa ka nag high school, and asa ka nag college. Taas-taas din eh itong latas na ilo. Taas-taas din eh. So elementary, yep. High school, or college. Elementary kay dire na ko doon sa mga sa Dunulian. Then Dunulian Rodriguez Senior, shout out sa mga teacher niya. Tapos nag high school ko sa Davao City National High School. Ang tawag naman nag City High diha sa May Torres. Kanya after senior high diagapon ko 2 years grade 11 or grade 12. Tapos pagka college na kay nag-UM na ako, University of Mindanao. Huwag sa'yo ang karunong sa'y activity niya mong ginatrabaho? Daggan yung activity sa UM. Usa na ang? Kan, banda. Banda ko rito. Yan ang brass band. Brass band sa UM. Brass band, tapos kung sa'y kurso ni mo ron? Kurso na ako ron kay Multimedia Arts. Pero ang first impression nila sa ako ay engineering nito. Mahal na nga ka lang. Kasi course din mo sa UM, patag na ako, medyo na ako nalilaki. And then sila, engineering. Engineering daw, pero first impression na nila guys, mal-flattered na guys, kaya malaan mo nag-bright to math. Pero pero dili, good. Senior high lang to, pero pag college kay murag gusto man na mo ato dito sa entertainment side sa atong kuhan. Gusto na ito ipagawa sa atong talento dito ba? So, nagawa ko multimedia arts. So wala may major po na murag tanan din na among ginagunitan videography, photography, audio design. Tanan nga mao na nimo sa entertainment, animation, filmmaking. Wow. 2D, 3D. Murag alos tanan jud. Okay. Ana. Right. So niambak ta diretso college, no? Balik sa ta. Sa elementary, unsa ba ang unsa may naka-influence sa imo, ha, sa elementary
na niabot magkakaroon sa multimedia arts? Ay, elementary. Actually, elementary, dili pa yung kana akong gusto. Pero kasi mga arts, arts-related yung mga activities niya, mga apilan sa elementary. Ay, naa ka lang sa... Actually, si Daddy mong good, ginapapil may na nagniyag mga workshop. So, exposed na midahan sa mga arts ba? Like, si Daddy mong good, teacher na siya sa kwan, na mga wala kabalo, ng theater arts, gani. Kanang dance, drama, musical. Niya, apilan na diyan ang mga painting-painting. So, included yun ang arts. Yeah, sa music po, influence po, isyag dako. Muna nga, siguro ka nang, kuhan ba, ka nang unconsciously ba, nga ka nang, nga kuhan ako nga, siguro, para dyan ay siguro ko sa arts, no, kay ka nang, ako mong gusto sa una, kay dili man dyan sa dia. Okay. Nandu, wala ko yung mga una-unaan ba, kuhan kay, sa nakapalibot sa'yo mo, kay mga estudyante, gusto ko mag-doktor. Architect. Gusto ko mag-architecture. Yeah. Sa pa may mga... Napay-CPA. Oo, CPA. Mga nakapalibot sa'yo, mga... Mapindot niyo. Tapos yung mapindot. Oo, mga nakapalibot sa'yo, mga samot na sa simbahan na mo, kay usually kay mga profession nila dito, kay engineers, mga accountants, mga nurses, nasa medical field, so ang... Muna-unaan mo, muna ko, what if, no, mag-uhan ko, mag-principal na lang ko. Kung yun na akong gusto sa una, principal nga mo, driver nga principal. Abi na ko, police. Ay po, police po, napula sa option. Pero, over time, kailang magkalahi mo yung interest. Magkalahi mo interest ba? Tapos, sa high school, ang influence mo na ako sa arts kay, kailang, medyo dako-dako po kay sa namang ko na program sa ano sa high school na ginatawag na special program in the arts. Yes. Nya kana sila sa mga wala kabalo. Nilahi na sila guys. Nilahi na sila sa separated na sila. Program gina sila. Program gina sila na specific. Correct. Nang naapoy ginatawag nga special program in foreign language. Sports. Kana sila. Nya ang among tanaw na sila guys kay kang taas yun. Taas yun. Academic man yun siya. Academic man yun sila. Kaya 85 above man ang dawa. Tinawad. Ganang 85 pataas. So, nauna yun ni Moana nga. Aka ni sila. Mga bright yun ni sila. Yeah. As a general student, like, gensec lamang ko guys. Wala makuha ng mga special program. Wala man na sa Lunala. Pero, nag-encourage ko sa mo nga, pwede ka mag-SPA. Pwede mag-SPA. Pero ganun wala ka ni nagsugot. Pinakauna yun. Kay grade 6 pa lang ko, di yung gabot ako average. Sangit yun. Pero pag i-run off ni mo akong average, makaya yun. Makapasar siya. Makapasar siya. Pero kung una-una ko ni mo, baba pa mo ganyan confidence ako na. So, yeah. Makaingat na sa itong sarili, baka di ni kaya, kay di huwag ikabot ang average. Correct. Dili pa ni mo makita yung potential sa una ba? Kanang dili pa ni mo makita ba? Yes. Munang, sa una, kanang nag-general section na jugo, kaya maana ko, adari lang sa siguro ko, mabot lang panahon niya, kuhan. Pero, moto, balik na sa topic na unsay naka-influence ako magkuha niya course. Yes. Dito sa special program in the arts, mangod, naa dito ang, kuha niyo ganang sa multimedia ba? Naa ay photography, naa sila filmmaking, theater yes, arts po. Yes, naa sila dito, maragalos tanan. Nga, yeah, music po, kay brass band mampugo sa high school. Nga, yeah. Fun fact, katong high school pa ko, dili jud unta may pwede ma-apply sa brass band kay general section may ami. So katong mga nilahi dili jud may pwede i-apply sa ato sa ilaha kay basi ma-contaminated pala sila kay mag-apply may dito. Pero naadyo yung mga pamaagi ba? Muna ang punan da kong pasalamat ako sa Ginoo kay kanang gihanay. Oh, pabor man ko na siya. Gihanay yun yung tanan ba? Naay mga circumstances mga pangitabo ba kanang wala, dili ni mo gina-expect ba nga, kung ano siya, na posible din siya. Ganun kalit lang nga ni Tuyok. From dili, unya, nangad to sa gusto na yun. Gana, may, kung di nga pumatana ka ng good question na siya. Mm. Kinadyo na siya yung backstory. Okay. Shout out sa akong teacher nga si, Master. Eddie Cadelena. Wow. Grabe na siya credential guys. Okay. And you don't have any idea kung si credential na niya. Yes. Kung di na siya ka ng... Magulang mo nag... Bago lang may nag-recital. Ikaw nag-guess, as? Nag-guess me as? Ikas as? Import.
import as alumni. As alumni, good. Right. Sa si Dean nagrecital mi sa brass band niya gi nag-import may iba para makatabang mo. Unsay nakapa-influence sa iyang unsay nakapa-influence nimo? Gikan sa iya nga nganong ningon na magyuka nga mag full-time ko mag-poster ko sa akong brass band. Kana kay ang story gyud ana. When I was in grade 7, grade 7, like almost happy na mo man, like fourth grading na siguro to. Kay, fourth grading na to. Before pa lang, third grading pa lang, nawala na ang maestro nila sa kwan. Yes, ang ilang band master sa general section nga banda. Sa banda. Oh, yes. Duha na kabuok? Duha mo ko na kabuok? Oh, duha na siya, na-separate mo na. Na-separate mo ko na siya. Brass band o general section band? General section o SPA. Mm-hmm. O muna ang SPA. Mm. No. Ang brass band muna ang SPA. Mm. O niya, ang general section, marching band yun siya ang tawag. O marching band yun siya. Okay. So, separated na siya. O niya, karun, nung sa'yo pangitabo nga, sabay man yun ang duha. Duha ka maestro, nag-retired ba? Niya. Nowhere to go. Oh, nowhere to go. Wala choice ang SPA kay pwede sila mo. Wala practice sa sila kila kay wala man sila maestro. Karon naay maestro nga dugay nag-apply dai sa CPI. Okay. Nya karon kaloyan sa Ginoo na pasaman ang iyang application. Pasan man niya. Pasaman gi pasok man yang credential. Yes. Nya di pud basta-basta wa. Di pud basta-basta. I know, Sir Ed. Yeah. Hmm. Grabe siya. Nya. Karon. Siguro po sa ano po niya ba kanang kana makita niya ang potential na mo ba? Yes. Makita niya potential nga dili lang mo dili taman. So kung taga City High mo, why not apil na lang mo sa mo. Pero ang story niya na kay coincidence lang kay ba kay kanang nagdula ra may kanang quick story lang. Kanang nagdula ra may kanang hide and seek ba kanang nag-uanay kayo sa mga classmates, receive mo ano, mga walay buot ba? Nya karon dito ko nitago sa may taas, sa kanang, sa taas mo na ang mga bandroom. Nya, dito ko nagtago sa may stairs ba? Nya, nadunggan ako nga. Nag-practice sila. Nitanaw ko ron, na-curious ako ba? Ano kung nalil sila bagong maestro dahil no? Bagong maestro. Kulbana ka to? Kulbana ko. Ay, actually, wala ko na kulbana to. Na-excite ka? Na-excite ko kay anak ko la. Sugod na din sila. Okay. Pero ako muna, anak ko, SPM din eh. Okay, saan muna ko la eh? Adidura ko, natanaw ako sa bintana. Okay. Natanaw ako sa bintana. Shout out kay Kuya Adrian. Andrian. Wala ko kabalo nga, na-recognize day ko niya. Ana siya nga. While si Sir Eddie, dili pa may kaila to. Dili po may acquaintance ni Kuya Andrian. Kanang murag na, kabalo na siya ba nga, banda man din na siya, oh. Nakita ko niya sa window, ay siya nga, Sir, banda man ang nasa ko, sir, oh. Pero gensik lang na siya. Ay siya, karun, nakita ko ni Sir, gipasulod ko niya, mauna dito ang time. Yes. Mauna dito. Kanang mauna dito siya nga, sa some point of time nga, yeah. Kanang, mauna itong opportunity ba, nag-open na ba? Yes, nag-open ang opportunity. Nag-open na, dude. Tapos, pagpasunod niya na, story ako niya, ng pila mo kabuok, unsa yung mga instrument, ako, unsa akong ginagunitan, what time may free tomorrow, anak ko sir, usually sir, kay afternoon, wala dyan may klase, anak. Kay usually, mauman ang klase sa City Arizona, so, kay 3:30. 7:30 mag-start, 3:30 mauman. Kunya ka na, siya, sige, alas 4, add mo dali sa band room, kay iorienta mo, tapos. Tapos, kanang, mag-start siguro ta o ma-settle na tanan. Basta adto lang mo diri alas 4. Grabing kalipay na ko ato. Yes. Grabing kalipay jud ako ato. Yes. Kanang aspiring nga yes. Bata ba nga nagapangandoy gani na kasulod ka sa bana. No, kasulod sa mga ilang nga ano yeah. Mga pangitabo ba. Karon sulod na sa banda. Ya. Yeah. Pagkaman pagkaugma gitapog tanan ato gi-sorian ako tong mga kailan ako. Sila Ikel, sila Ivan, mga kuya na ko. Iksoon ni mo, iksoon. Ako. Okay. Actually, tuloy dyan sa bandana. The three brothers dyan niya na. Yeah. Yeah, karon kay. So far, ang nagpabili na lang, ang last man standing lang, ako na lang. So far.
Nagka-continue na lang jud ba? Ah, nagka-continue na lang jud og bulhot ba? Okay. Wala na may kayo line kon sa tuagot. Kaya practice. So kato, dito lang sugutanan. Unya, nagpadayo na, antod sa nag grade 8. Second year, second third year, fourth year. The rest was history lagi. The rest was history. Pero dili ka pa, dili ka SPA. Dili. Kasi, keep in mind, nga dili ko SPA. Pero, gisa lang ka. Gisa lang, may. Gisa lang. Gisa lang, may. Gisa lang mo. Tungod ato. Unya, yeah. What happened na, unsa na itabo nga, medyo urgent, nagiging urgency man ang dapat mahimog yung kang mapasar yung as SPA. Ay, oo ka na. Kuan ba na? Actually, si Sir Eddie, nag-offer siya sa ako ha, kanang murag 2 months na lang para mahuman ang high school. Dili ang high school, ang grade 7. Ang grade 7. Ang year ba? Ang year. Ah, okay. Oh, so, before ko mag-grade 8, kay, ala siya sa ako nga, Elijah, gusto ba ka mag, ano? SPA. Ah, oo, tama. Nakainundong ko. Siya ang naghatag sa kugrado sa, ano, sa PE. Kay, ang PE, kay, kanang, mama na, obviously, ang PE teacher yun maghatag sa inyo grado. Karun, na ay, murag, pangitabo to nga, kanang murag, kanang, wala na grado sa PE, a PE. Okay, kanang kailangan na mo, instead na mo sulod ko sa PE, sa banda ko sulod. Sulod. So, dili mo hatag itong PE teacher ni mo? Moto, gitagaan mo good nag-choice. Oh, tagaan mo choices. Ano ko, why not? Why not, diba? Correct, correct. Ang IPE na ako, ibanda na lang ako. So, kato, maski general section ko, musulod ko sa PE time ako sa banda. Yes. Muna, si Sir Eddie gatay sa kugrado. Yes. Sa banda. Go. Amazing okay. Kayo. Tapos, ana lang niya, pangayon lang sa teacher para makompleto akong grado. Niya karon going back sa question niya. Ganun nag-IPE yung ka fully kagay ha? Ganun nag-STEM yung ka? Nag-STEM sa senior high. Sa senior high na noon, kay wala na noon siya kanang kuhan kung UMS ka, STEM, tanang strand. Pwede na lang mapil. Pero ano nang gusto din mo mag-STEM? Ay kana, ang question po, kay, ang STEM ang good, kay murag, kuhan na siya ba murag, tulay naman na siya para mahimukang sa medical field, sa ano, sa, kanang, pwede ka sa engineering, sa architecture. Ah, okay, design. Dili kayo siya sa design, pero okay. More on mathematics. And science. Okay. So, di akaso, pwede ka mag-civil, mechanical, or sa medical field, nursing, medtech, ana, layo or no. Pharmacist. Layo kayo. Layo kayo. Layo kayo. Okay. Struggle to kay... Di ka dawaton. Dili dawaton. Actually, dili dawaton. Kaya ang grado na po, high school you guys kay... I consider myself as a mid-class. Yes. So, dili kayo dili ko... Dili ka bright yun. Bright yun. Kung i-consider, i-compare sa uban nga, makaingon ka, on margin yun nga, bright yun yung mataa. Hala. So, ang akong grado, 85 pataas, there yun na mag-range. Imposible ra kayo nang maka... 90. Kag 90. Murag, imposible ra kayo na sa kuha. Kanang 85, muna-muna na ginaan mo. Kanang 85, kanang naka 8, average yung 88, so, kalipayan na ako. Anak ko kay kanang buy ra jud. Yes. Buy ra jud. Nya eh madlok man bugo sa una malit. Yes. Kaya technique ra man jud kay para dili ka maglisod sa imong grado kay. Sayo ka. Pasa ka balag gamay lang imong grado. Sayo ka. Tapos dili jud ka pirma malit kay minus na magulan nila. Minus na nila. Sa attendance. Okay. Mo na to. Moving forward sa ano? Fast forward sa senior high. Actually dili jud ko dawaton kay ang grado nga ilang gina-require kay 90. 90, average of 90. Karon kay gusto man yun, kay gusto man lagi ko mag-architecture, kana yun ang nasa utok. Architecture yun. Architecture yun. Amot kasi nag-inspired sa ko ato nga, gusto ko mag-architecture, siguro sa mga videos nga ako nakita. Correct, correct. Nga kanang wala po kay, kanang knowledge about sa college ba nga, kanang, basig, pwede siguro ko mag-inani, o sa mga astronaut ba ko. Kulang ka sa guidance. Oo, oh, kulang sa career guidance. Oh. Although, nami mga career guidance wala, pero dili siya sapat. Dili siya sapat. Ako to ako, anak. Dili siya sapat nga para makakuhan ka ba nga, posible din eh. Nahantod ka rin ganun, napa may undecided pa. Masyag na sa college na. Actually, naka-decide ako og tarong yun, katong naanad yung mismo sa college. Kay, kanang, ay, pasuludin ako sa college. Yung anak ko nga, what if mag-filmmaker ko? Unsa'y naa sa industry industry nga filming up
pwede kita kuan mo siya kanang wide kayo. Wide kayo sa range. Yes, wide kayo sa range. Broad yeah. Kayo ang iyang kuan. Nga kanang bisag photographer lang ka or if kabalo ka mag-draw, pwede ka sa entertainment. Yes. Pwede ka sa entertainment. Kabalo ka mag-draw, kabalo ka mag-speak. Dekan mga siyang avenues. Dekan siyang... If you know music, you can be in entertainment. Yeah, but... Yes. That's why repertory or repertoire. Less drama and music. Ano. So, ang akwang goal yun dato, senior high, going back, is architecture. And then, kay dili man ko pwede dawaton kay... Dili. So, back, balik ka sa itong programa, no? Good Morning Davao, together with Elijah Hill, si Bayan Katso, my youngest son. And of course, misgutan na ito kaganina ang iyong mga kurso, misgutan na ito kaganina ang unsaw na itabungan ni Abot Check STEM, na. Niya karon nag-end up siya o multimedia arts, which is, sa tinood lang, mogid ang business na mo. Nami sa gitawag na itong multimedia arts, particular in printing, film kuan kani gitawag na to og videography no kani naga cater man may kasal sa una naga video mis kasal nya kuan din last 3 years ago nagsugod po ko kanang vlogging sa kuan sa YouTube. So balik ta sa atong guest mga higala adto ta sa pangutan ng medyo human naman siya nana siya sa school eh. Ang siya karon, for the information of everyone, dili siya purely student, dili siya straight lang student. Nga kami ang nagpa-eskwela, no. Wala may nagpa-eskwela sa iya. Siya ang nag-support siyang kagalingan, but of course, we supported him also. In any way. As a working student, dito ta palulong. Unsa'y mga downs ng mga na-experiensyahan sa imong pagiging working student? Downs and up, or whatever. Dagan, dagdagdowns. Most of the time, downs dyan dyan. Most of the time. Kay, aside sa akong schedule nga, astang lisuray pang insert ang mga extracurricular, murag almost close to impossible dyan dyan ba? Kay, sa ano po, sa energy na ako ba? Sa energy. Kay, kulang dyan tulog always. Tulang yung tulog always. If you gonna think about it, kanang sa normal nga tao nga musulod sa eskwela ug matulog og 8 hours minimum. Dili jud kay wala, mo, wala na sa akong pagdari karon. Kuan 4 hours to 6 hours pinakataas na. 4 5 hours, 6 hours. Usap jud putol. Usap jud putol. A first 3 hours niya ang next 4 hours kay ano na pud kinang sa next na pud after kay putol-putol mong unang klase. So as much as possible pag day off na ako, kay matulog yun ko. Unsay mga na discover nimo? Unsay mga na discover nimo as a working student nga lamang nimo sa imuhang mga classmates and buta na to schoolmate. Oo, daghan ko advantage eh. Kay kung istoryahan lang ang kanang imuhang occupation sa corporate world. Yes. Kay lahi ra jud pag kanang na-experience na nimo siya ba. Ngayon ani day ang pamalakad di jud sa ano sa corporate ano companies nga kanang pag mabot ang panahon nga makatrabaho nako sa ako ad yung gusto nga trabaho. Kay inani jud day ang environment, inani jud ang mga ang human psychology. Yes. Kay kailangan na siya eh kanang if you're gonna deal with a lot of people, especially your coworkers, yeah, your bosses, kay need yun mo siya kanang i-adjust ang imuang character. Okay. Kay dili makapwede kanang, dili, ako ani, dili ni pwede. Dapat ka mo adjust yun. So, ang advantage na ko is, kanang kabalo na ko daan ba? Okay. Kabalo na ko daan. And, isa jud sa akong pinaka perks jud as me is the confidence nga na ako karon mo nay pinaka big ano jud ako flex na ako kaya nga akong confidence gani yes. Nga naas ako karon so mo to ang mga advantages. Right, mga advantages to siya. Give me at least tulo ka teacher nga
makaingon na to nga influence, naka-influence nimo nga i-push through gid ako ning akong kurso. At least tulo siguro. Tulo. Wala ko ma-mention na tulo pero bro, siguro duha or isa. Okay, duha or isa. Na, number one gid si Juan. Magselo sa imong mga teachers. Dili wala pa kay koy lying close the teacher kasi basad ka mampod sa multimedia mo so far karon kay wala pa kay may teacher ba kay amo. Right. Ang nagunit sa amo karon kay kanang coincidence lang kay siya kay kanang amo ang head gani sa ano sa department. Which is si Ma'am Jocelyn, shout out. shout out kay Ma'am Jocelyn. Grabe siya mo inspired kay dili kanya gina-discourage nga dili ka hawd so kanang dili ka para diri. Lahi siya nga professor kay she will inspire you in a way nga kanang makita niya at least gamay lang ang potential. Yes. Kanang yeah, ganun i-value. Oh, makita niya nga spark. Yes. Nga kanang interesado dyan nga butang. Supportahan niya. Naadyo kay potential. Correct. Maski dili niya makita sa mga sarili nga kaya ka din ako. Yes, siya makakita. Oh, makita siya. Dili tungod na kay pasar ko niya sa kan. Actually bagsak pagay ko sa iyang correct. Sa iyang ano sa iyang history class kay naman ni history of typography. Yes. History of multimedia man siguro yeah. To. Nga subject. Tapos karon gi pasa lang kun yung requirements kaya siya dito siya gusto mabagsak og student. Correct. Kay tinud man pud jud dili. Dili man ka ma-define sa imong like ano kay dili lang ka ka-memorize ani nga year correct dili nakahawd ani nga dili nakahawd ani nga kwan di ba so ang iyang gibuhat kay since class before kay wala pa siya kasabot mo ta nabili ba nako ma'am kay wala siya kabalo din nga working student ko di na niya na found out nga nag second year ako okay di na niya na found out ba nga kanang working student day ko so shout out gyud Ma'am Jocelyn actually siya pa lang jud noon ang nakapa-inspire sa ako nag magpadayon sa multimedia. Oh, multimedia arts og na aside kay ma'am na hi mga kwan kanang special mention mga vloggers ano sa UM daghan og influencer mga sa UM. Ah, okay. Daghang influencer sa UM nga kanang makakuan ka ba nga kanang pwede jud siya no? Pwede. Kanang it's up to you how to ano ba kanang if you're gonna get out of your shell. Yes. Nga i-take nimo lang advantage nga naka sa UM karon. Karon gani nga naga-vlog ka, na-discover nimo kamao de ka no. Oh, kamao de ko ano ko. Ay pwede day. Yeah, many people admire you. Oh, wala jud ko nagdahom. Ah, lagi. Oh. Like unexpected jud siya. I posted my first video without any expectation. Kay na-inspired ko sa video ni Mon. Hmm. If you don't know Mon yet, Mon is a influencer, sikat siya sa TikTok, tapos siya yung Facebook page, pero mas sikat siya sa TikTok. Ang iyang pangalan sa iyang TikTok ay, ako, Simon. Mm. Ang iyang favorite tagline dyan, ako, Simon, tamad ako, pero may pangarap ako. Ana, unya, karon eh, nala siya kapihan, mangod. Ah, okay. Unya. Basically, working student siya, pero siya ang boss sa iyang... Siya tagiya. Tagiya sa iyang, kuhan. Iyang business. Eh, gusto daw siya magtukod og coffee shop. Yeah, pero nakatukod na siya. I-vlog niya. Good for him. Yeah. Eventually, nag-boom ang iyang business kay tungod. Iyang i-post sa ako. Ano, nice estudyante din nga, nag-copy. Why not? Supportahan na ito ni. Nagkainahinay na ay nag-promote sa iyang kwan. Like, promote lang nga. Guys, dali mo guys. Kaya para makatabang tanin nga estudyante. At then, eventually, nag-boom yun. Moto, nag-inspire yun sa ako. Kaya ano ko nga, what if mag-post kong video? Pero eh, pwede. Tato si Mon. Kay, of course. Ano ko, if you're gonna take a look at my video sa ano sa pinakauna din ako ng video mo anak ko dito nga eh, kung napapansin nyo itong video ito ay inspired sa mga video ni Mon so ang imong page dili gid siya pang vlog kundi kuan lang gid imo page lang imo niya karon lang na nimo nabutangan og mga ingana mga vlogs karon na siya kanang murag so wala gyud kay page wala kay channel nga wala ko channel okay. Like I'm just trying to explore kanang exposure kay niyo magugo kung dugay na taga friends sa Facebook mapansin nimo nga dili kay kog gapuso kanang mga personal na mga personal stuff kay kanang murag ana ko nga kanang weird dili sa weird kanang murag dili na ko gusto i-share ba kanang ingana din siya nagkuan manaw kaon kanang gikan mi diri nag-kuan mi naglaag mi sa mic kuan nya mag-post ka nga kanang naglaag mi diri sa kuan sa ani nga certain nga place okay so dili kay ko kanang dili kay ko
ga-post yun sa social media. Like, dili ko active kayo. Active ko sa Messenger, kanang like sa chats, pero sa kanang murag sa wall na ko, wala kay, boring yung akong wall. Boring yung akong wall. Pero, I'm a type of dude niya, kanang get along yung go. Yeah. Like, pag makita ko ni mo, like, few conversations lang, maamigo na taga na yun. Muna ang isa sa, kung dyan ako sa na, kanang character dyan ako na, nga kanang, dili dyan ang mawala sa kuha. Mamas lang ha. Naamigo, gito na ko siya dayon. Unya, muna na akong traits daan. Unya, karun, na, kanang, there's some point lang ha, kanang, nakapost ko video, kay na-inspired lagi ko sa video ni Mon. Gwapo ang turnout. Gwapo ang turnout. So, ayos lang, ay, nana, di ka Elijah niya. Kung di ka niya. Ang personality na ko sa social media, dili, actually, same lang yun. Same lang. Same lang, eh. Kung daw, kung sa ko mag-istorya sa video, aside kung ako, eh, Tagalog noon, okay, lahat man itong accent na mga bisdak niya kita. Bisdak niya kita. First video na ko is Tagalog, manggod. So, dili kayo siya makuha mo. Pero, ang akong personality sa social media o sa personal, murag almost close kay sa social media, kailangan makamabutang character gamay para para medyo interesting ang imong video ba? Yeah. Kung ang kagamay nga twist. Oo, mabutang kagamay nga twist. So, nag-Tagalog ko, gisundag daw ka mo, and then, ipot yan ako, medyo melotonic nga voice, kaya para murag ano sa, ala, naga, kuya mo, yung mag-voice over, eh, ginaunsa ni Muna. Alam na sila mga pangata na, ginaunsa ni Muna. Ano, eh, ano lang ito ka, sama na po po na, sa ako po mga followers, sa ako mga nag-follow sa kuha sa Pinirang News Channel, kay, maingon sila na, ang imong report ba perting ka seryoso kalayo ra kay sa imong personality. So iya na gina guys. Nagi check list. Ubutan jud kag character. Ubutan jud kag character. As ay anchor man sa Pinoy Love News Channel, seryoso gyud. Pero kung ko batod pa ni Elijah, kung makakila mo sa kuha, gana pud ko kaayo. Well, is talking about kay gina kay Mon about sa negosyo. Natay gina prepare karon eh nga business sa dagan sa inyong lugar, inyong lugar dito sa Lupang sa Mati, Davao Oriental. Unsa ni nga business? Dami ginatawag ang Jail Blaster. Yeah. Ang na mga piyo-piyo ba, mga dulaan ba? Dulaan. Dulaan niya. Kung mag-materialize na siya, guys. Mag-invite na ka. Mag-invite me. Yes. Kay isa na siya sa, kuhan ba ka ng mga sulayan na to. Yes. Kay, during this 20s, dagang mong nabasahan yun niya, kung o kanang ang mga dapat din mo buhatan ba during your 20s is to explore jud. Correct. Don't be afraid to fail kay usually mo sa among generation. Mm. Sa among generation like kanang sa among kanang sa edad na mo ba kay mo ni mga time nga mga madlok ang try ba? Madlok mga ta walay kursunada. Walay kursunada kay mo ano sa loob sa dalay kay mo sa lain. Kanang conscious kay mo ba sa mga palpak? Oh. Conscious kay sa mga palpak. Dili sila conscious kung unsay ma-achieve kundi conscious kay sa mga palpak. Mo nang generation karon so tama tong imong giingon nga encourage ang mga bata noon. Encourage ang mga bata noon. Ayo kadtok mag-explore. Mga edad ako mga nasa 20s dili madok mag-explore kay kanang diha mo gyud mo ma-figure out kung unsa jud ang imong gusto. I might be taking multimedia right now pero wala ko kabalo basig maabot ang panahon nga magtudlo dai ko. Correct. Wala ka kabalo basig mag-masteral di tawag di ba? Teacher pero kanang sa karon dili pa ako na siya kanang murag mauna-unahan niya. Hindi pa lang may ma-feel ka ayon. Ma-feel kay nga ay para jud ko diri. Mo na as much as possible di ka madlok magkamali pero ay lang po nang mga mali nga yes. Kanang obvious kay no nga kanang ay kanang mga risk nga kanang kwal ba nga para sa imong sarili ba. Yes. Dili para kanang kay na nang sa tawag na alok or na na secluded ka. Na exclude lang ka sa grupo ba kay kanang wala ka ani. Mm. Like, example, di na nato ikuan, di na nato i-filter. Mm. Like kanang having a girlfriend, di ba? Kanang risk man din nga kanang, yes. di ba like kanang mag-commit ka sa isa ka tao ba? Correct. Kanang dili po nila na ang mga risk po siguro no. Okay. Sa about sa imong career ba? Kanang yes. Dili ka madlok mo kuan ba nga kanang ay mo apply ko ning trabaho. Yeah. Talking about girlfriend. Siya may nag-open sa girlfriend. Unya po na ako ni sa last part. Pero talking about girlfriend. Dili sa tamagis ko to girlfriend. Ay, nagaan, nag-girlfriend. How about dates? If girlfriends, Dates lang. Kita girlfriend. Have you been dating? Nagaan ko ba nga friends? Have you been dating? Ah, nagaan. Okay. Kung saan may qualification para makadate ka? Ay, nagtuo po dyan ko sa una. Nagtuo dyan ko sa una. Kaya ang first impression dyan, if
you have a good looking face, like first impression jud na kay ah yun siya kay heartthrob ni heartthrob ni, so maka ano jud ka nang mas attract niya ang mga girls, mga babae sa imo niya. Pero ang one thing nga makapa-attract jud sila is your confidence. Yeah. Like no filter. Mm-hmm. No cap, based on my experience is your confidence og kung kisa jud ka. Yes. Kung kisa jud ka kanang baga man jud gugug nang karon na lang. Karon no. Karon murag ako tong gumamila mga like kan sa ano ba niya karon ni ana gani. Niniglum na. Oh, over time like eventually nag-bloom pa sa kanang ano na kanang dili na ko kanang magunaw na nga. Nagayo sa hay nga ma-conscious ka kay dapat man jud ma-conscious ka kay para mag-ayos po siguro ka sa imong sarili, imong barug, imong posture, imong panamit. Okay. Mahal akong dili kay mahal agi pagsuot basta. Di ba? Presentable ka ba? Presentable lang ka. Presentable ka. Dili man kay taas yung good looking like kanang like tangos kay ilong, di ba? Pero pag makita nila confidence nimo kay kanang mojo na ang one thing nga maka-attract sila. Kay matingala ra pud ko. Kapag makita nila yung confidence kay murag comfortable sila. Mo na ang term comfortable sila sa imo. Ano daw emotional support na nga. Kaya wa ba nga mahimo naman tag emotional support ani nga na minor mo sa imo. Correct. Nya karon wala man misinterpret usay sa uban ba nga. Ano wala man jud kay iya bilay diyan nga. Nga sa kadagan-dagang babae nga imong makastorya, wala jud isa diya. Isa. I mean, sa kuha mo kung prinsipyo gud kay sa karon even though natay trabaho pero okay. Dili magud para diha ang atong sweldo correct ginod, you know, kay natay gina-invest karon para sa sa eskwela like tuition. I'm saving up for your laptop for a gear. Yeah, sa gear. laptop grabe ka ambisyoso akong laptop karon. Yes kanang palitonon ako kanang correct na ako sa certain points akong life nga dili ako gusto sayangon kay opportunity ni siya nga na ako'y trabaho. Correct. Makatigom, so i-take down siya. Di na ako siya i-gastoon kaya para lang makakuan. Maka-impress of tao. Maka-impress of tao. Para lang masikat ka. Uy, kaya si Kuan, sige nang panlibre. Kaya si Kuan, howd na ba? Howd na. Sildo na karun. Ay, sildo na karun na. So, he's not that type, ha? Dili siya ingana nga tipo sa personality. But of course, he's a very practical. Dari gani sa balay. Random lang. Okay lang. Random yung pagkaon rin. Wala kayo may pero usahay, mag-reward po sa akong sarili. Kung gusto naman mga gani, sige manawag ta ni. Ani anak. Sige mga unta ni. Okay. Pero seldom rin yung kaayo ka ng halos kada sweldo na lang na yung ani. So wala kayo matigong. So, yung ani, unsa may mahatag ni mga encouragement sa mga batan-on karon? About sa? Studies. Ay sa studies guys, wala yung advice niyo kay dili man ko. Wala ko structure sa akong ano. Good. Sa imong pagtrabaho? Sa akong sa studies na ano, gamay pero kanang academically, wala ko structure dito sa pag-study. Even ako kay mag-study ko guys, a day before, last hour na sa kuan, kanang before mag-exam. Kaya para makuha ako dahil ng information mo, yan ako mag-answer. So, ang akuha ni nga kanang pag naamoy time, as much as possible, like, i-check lang din nyo ang inyong mga notes or yun sa ba. Nya, i-practice mo ninyo kay it's all about application, mabugod. Kaya kung always na lang ka-theory, dili ni mo apply hagi ka sa theory no. Ma-apply po na nimo siya sa real ano ba, sa real world kay kung always mo ka theory nya dili nimo apply kay mas lupigon ka sa experience kaysa sa naay diploma. Nana ko last na lang ang pangutan na kalimot ko gusto na ko ipangutan na kagina. Encouragement pa ni ba to sa ano? Oh, encouragement sa trabaho. Sa trabaho po. Sa trabaho. If you wanna take risk for a job. Apply lang jud mo dagan guys kay naa isa diya. Naa isa diya nga makita nga kanang ay kani pwede siya potential ni nga makuha na mo. Kaya wala ko ana. Ana ba? Wala ko ana kanang apply dito wala ko. Dili kay eventually man good kay matunan mo gani mo ang certain nga trabaho nga imong buhaton. Like for example, wala mo ka nagdahom nga mahawd ko ina. Eh dili ko sa hawd mamaayo ko ani nga skills ba. Kaya kailangan mo ka good communication skills when it comes to customer service. O, apply lang yung ka. So, may, what affects to your motivation, nga
medyo matured naman daw ka mga istorya or matured man kang istorya hon. What unsay naka-affect unsay mga butang nga naka-affect ana? Depende kay ngayon sila ang uban. Kay dili man good same personality nila makita sa kuha. Asa nimo na nakuha nang mga ingana nga mga character? Ay kay sa una pa jud. Ang nakapalibot sa kuha kay mga old people jud, mga elderly jud. Kay sa church man gud namo. Sa church sa today. Kay mga usually mga matured ang nakapalibot jud. Like magbible study mi, magkuan mi, so ang mga ma-interact, mga tigulang, mga seryosong tao. Mga seryoso. So parang sa mga kabuang wa, nga kanang mga kabuang nga storya ba, mga kinanto ba. Muna usually mo as nga seryoso ro nga ikaw storya eh. Kay dili nimo ma-blame ako ang environment o background kay tungod kanang akong nakapalibot jud sa kuha kay mga mature people jud. Mature people. Diya bugo na influence yung mayo. Okay. So, guys, actually, daghan pa kayo kung gusto yung pangutahan na saya. Pero, naglami naman tayo maayo, no? Okay. Daghan pa yung mga interesting na bagay. And, kini nga interview is ano lang ni siya, sugod lang ni siya kay magsugod tayo sa dili pag nagsugod na ang iyahang negosyo kay he will be the one to manage the gel blaster site dito sa Mati. Although Davao based na siya, pero sa Mati ang lugar sa site. Davao siya na ang sa Mati ang site. So, I don't know kung saan sa gitawag na itong new gen. Mga new generation karon ng mga marketing strategy ang ilang gamiton na mo kita ni. But of course, siyempre naami. Si mami niya, ako, mga igsuon, mga connections na mo. No? So karon pala daan, magpahibalami sa inyo, Hana. Kapit na mag-open, no? Gilimpiyuhan ang place dito. Limpiyo na daw kayo. Sumala sa report po sa ato ang naglimpiyo dito. So ako, nalipay po ko kay... Siguro ni balik dito po hon libre makita na limutan na ni makabutang ta sa kato mga struktura dito. Dili man siya kayo ingon nga mga mahalong yung struktura pero at least makasugod lang. At least makasugod lang. And then of course we already invited the personalities ni Mukat sa Ribbon. Cutting of Ribbon jud as in. So, inga na no. And then it is a great privilege na makaistorya na to. Bihira lang no. Ang kita na ko si Marcos ug si Sandro. Si Bongbong ug si Sandro na slide vlog sa una. Ayo, tama ka mo. Sige. Oh, interview. Oh, di ba? Ana so nindot sa inga ni magud nga pamaagi. This is a display of how we handle relationship, no? Kanya-kanya og character sa akong mga anak si Elijah. Makaingon ko nga dili man ingon nga kay pareho na mo ni sila ano eh, fair ni sila gani sa ilang kwan dito sa Mati, sa ilang portion na ana eh. Nakaano na sila imuha diri drika. So wala gid mi gikuan pero the more mangod nga makikistorya sila sa mua, the more na mo sila nga ma-reach out, no? So importante sa family mag-istorya gyud, no? But karon nga panahon, we are so happy. Kay nga naman, kompleto me, no? Na si Kuya JR, na si Kuya Iman, na si Elijah, ako ug si Mami. So kompleto ang family karon. So nami sa stage karon nga medyo nag-recover mi sa muang mga na-miss, mga frustrations. Na-miss na mo nga dapat na itabo na siya karon. Pero naanami karon nag-abot na mintanan, mga ulitaw na sila. So na mga gagmay pa kayo, dulaan pa ang istoryahan. Karon mga dagko na babae or kaya negosyo ang istoryahan. Di ba no? So salamat kayo na ka sa time na imong gihatag, no? Kay it's an honor. Kaya talagsaon gini siya, no? Talagsaon. And I know tungod po sa imong influence, mudaghan po ni nga, daghan po na nauan eh. Kaya gusto makaila sa imo ha, more. Okay, they know him just on watching, viewing the vlogs. Pero karon makaila na sa ay nga na din si Kuan, ani din siya. So, daghan na ang, daghan likers, no? So, it's an honor for me to be in the video. Okay. Asan niyo po sa YouTube? Oh, sa YouTube din siya, sa Good Morning Davao. Good Morning Davao, so, it's an honor for me to be in a Good Morning Davao, sa Pinoy Rab News Channel. Pinoy Rab News Channel na one na video. And thank you kay exposure po ni siya. Yes. Exposure po ni siya nga kwan. Dili po diya pong ko nang as in sanay dyan mo tanaw kamera no. Like ano na lang. Ipasagdan lang ako siya siyang yang lihok ba? Ipasagdan lang ako siya. Kaya di na ako siya gusto i-direct. Kaya parang makailagid mo siya ha. Okay. Kaya kung naman ko ta sa studio mga igala, limited ang atong lihok kay di ta pwede mo kuha ni di pwede mas nindot gyud yung vlog no kay kuha siya baka nang kung unsay normally makaingon gyud siya dito lang ta di okay kuha ko ayaw siguro kay pangit og background ngita sa tag medyo gwapo nga background kay
Ang inyong makita mga higala mo na akong dream na studio. No? Mm. Nagkapangando yung magutag studio. Ma-upgrade din isunod. Ma-upgrade din siya sunod. Anyway, salamat kaayo sa opportunity. So, sa mga nakakita or mutanaw ni nga video, please like, share, subscribe niya. Click the bell button for you to be updated sa mga bagong katikaran sa Pinoy Rap News Channel. Kini si Gilbert Lopez Martihe Katso. Good morning, Davao. Dagang salamat. Eh, na po niya, Juan. Alam mo sa akong vlog, research lang ako ang profile. Sige. Pangalan, Juan, Elijah Hill Katso. Itala ang pangalan doon. Okay, once again, this is Gilbert Lopez Martihe Katso. Good morning, Davao.